Young, wild, ug dili free. Medyo mahal ang talent fee. Magpasiksik upload sa FB, magpalaway sa mga lalaki. Mukumbati bisag pila pay edad, dili ni sila mo balibad. Aron lang sila na ay i-boast. It's the iPhone they love the most. Naarabay daghan magpadala sa ingon ani nga taktuga. Okay ra unta daghang kwarta, pero igo ra luoy ang pamilya. Kay ang pildo gilansya o hali, adto naman pa doon sa chicken. Walay kontrol, halatira, buak noon ang alkansiya. Maong kamo mga asawa o kaya ang account sa inyong banat. Kay basin ug na ay mensahe nga nangayo sa numero city. iPhone 7 girls kay mga beautiful, disipan uban kanila. Mangwarta sila sa mga menu of gore, gore. iPhone 7 girls kay mga beautiful, lagot ang mga asawa.